Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Romans chapter 8 verse 28. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Ug nasayod kita nga alang sa mga nahigugma sa Dios, ang tanang mga butang nagapamuhat alang sa maayo, alang sa mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Review una kita, kadali mga kaigsuunan. Si Pablo niini nga kapitulo sa Romans chapter 8, hanay gayud kaayo niyang gilarawan ang pagpamuhat sa balaang espiritu sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Ang pulong nga pneuma or spirit, 21 ka higayon nga gihisgutan ni Pablo niini nga kapitulo, and 19 of them refers to the Holy Spirit. Matag usa ka Kristohanon gipuy-an sa balaang espiritu. Mao kini giingon sa Romans chapter 8 verse 9. Apan kamo wala diha sa unod kundili sa espiritu, kung tinuod gayod nga ang espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo. Si bisan kinsa nga wala kaniya ang espiritu ni Kristo, dili iya kaniya. And then gilarawan ni Pablo ang atong kinabuhi nga gimanduan sa balaang espiritu. Ang giingon sa verse 5, kay sila nga nagkinabuhi sumala sa unod, nagatutok sa ilang mga hunahuna sa mga butang sa unod. Apan sila nga nagkinabuhi sumala sa espiritu, nagatutok sa ilang mga hunahuna sa mga butang sa espiritu. Ug sugod sa bersikulo 14 mga kaigsuunan, gihisgutan ni Pablo ang kahibulungan kaayo nga kamatuoran nga ang tanang mga anaa diha kang Kristo nga gipuy-an sa balaang espiritu gisagup ingon nga mga anak sa Dios. Romans chapter 8 verse 14 ang giingon dinhi, kaya ang tanang gimanduan sa espiritu sa Dios mga anak sa Dios. And then gipasabot ni Apostle Paul ang mga implikasyon nga miresulta sa atong pagkaanak sa Dios. Una, aduna kitay inheritance, mga gipanunod, although wala nato kini madawat pa sa kinatibuk-an gayod niining kalibutana, gumikan kay aduna pa kitay mga struggle sa kasalanan ug sa mga kalisod niining kalibutana, pero time will come when we will receive all of these things. Ug ang balaang espiritu mao ang naghatag kanato og confidence. Mo kini ang pagpanglihok sa balaang espiritu. Ug tungod kay aduna kitay paglaom, mapailubon kita nga nagpaabot sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Romans chapter 8 verse 25. Ang giingon dinhi, apan kung maglaom kita alang sa wala nato makita, maghulat kita niini nga adunay pagpailob. So we wait patiently. And I am talking about the true Christians. Gumikan kay ang mga dili Kristohanon, walay paglaom nga susama niini. Ang atong confidence sa atong pagkasinagop ug ang atong kasiguraduhan sa paglaom nato sa umaabot, kabahin kini sa pagpanglihok sa balaang espiritu sa atong kinasuluran. Ang balaang espiritu ang nagpadayon nga nagsaksi sa atong kinasuluran nga kita mga anak sa Dios. Ug sugod sa verse 26, mo kadto ang atong gipamalandungan ni adtong miaging semana, gisugdan kini ni Pablo sa pag-ingon, likewise, kung sa English pa. Ug susama niini kung sa Bisaya pa, or ingon usab niini. Likewise, ang balaang espiritu aktibo usab nga nagtabang sa tanang mga Kristohanon
aron mo sangpit sa Dios diha sa mga pagampo, aron makaingon og Abba, Father. So sa susamang pamaagi, gitabangan kita sa balaang espiritu sa atong kahuyangon. Ug unsang kahuyangon, dili kita kahibalo moampo sa angayan natong iampo. Ang prayer, mga kaigsunan, dili ingon og ipauyo nato ang kabubuton sa Ginoo sa atong kabubuton. No. Ang atong kabubuton maong magpasakop sa kabubuton sa Ginoo. Ug daghan kayong mga higayon nga ang atong pagampo wala na haom sa kabubuton sa Ginoo. Mao gani nga ang balaang espiritu nagapanglihok sa atong mga pagampo, isip tulay, isip tigpataliwala. Gigiyahan kita sa balaang espiritu sa atong pagampo o gihatagan kita og kadasig sa balaang espiritu nga moampo ang atong kasing-kasing giuyog sa balaang espiritu aron mo sangpit sa Ginoo diha sa mga pagampo. Karon sa atong pagsulod sa verse 28 sa atong teksto, naghatag si Pablo og contrast niini nga problem kay kasagara ang atong pagampo dili man uyon sa kabubuton sa Ginoo, daghang mga higayon. Pero ang balaang espiritu nagasulbad niini nga problema. Siya ang nangaliupo alang kanato sa insakto nga pagampo sumala sa kabubuton sa Ginoo. So on the one hand, there are times when we do not know what we should pray for as we ought. Mukini giingon sa naunang mga bersikulo sa verse 26. But now in verse 28, ang giingon ni Pablo, and we know that ug nasayod kita. So sa verse 26, wa kita masayod, kadaghang mga higayon kung unsa nga atong iampo, pero sa verse 28, nasayod kita. Nasayod kita nga unsa man. Common knowledge kini sa mga magtotoo. Unsa may atong nasayran nga kung ang Dios nagtawag kanato sumala sa iyang katuyuan, then matuman gayud kini nga katuyuan ug ang katuyuan sa Ginoo alang sa tanan niyang mga katawhan, alang sa atong ikaayo or alang sa maayo, alang kanato. Christ is at the heart of verse 28 actually. Ang tanang mga butang nagpamuhat alang sa maayo or alang sa ikaayo sa mga katawhan sa Dios, gumikan kang Hesukristo. Ato kining makita sa verse 32 sa Romans chapter 8. Ang giingon dinhi, siya nga wala naghikaw sa iyang kaugalingong anak, apan mitugyan kaniya alang kanatong tanan. Unsaon man nga dili siya, uban kaniya libre nga mohatag kanato sa tanang mga butang. So atong tan-awon kini nga kamatuoran sa detalyadong pamaagi niining taknaa ug adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong. Unang punto, ang katuyuan sa Dios. Ang pinakaunang butang nga atong makita sa atong teksto karon is that adunay tumong ang Dios. Ang giingon dinhi sumala sa katuyuan sa Dios. Adunay eternal nga katuyuan ang Dios. Ang tanang pagpanglihok niya diri sa kalibutan, iya kining gibuhat aron matuman ang iyang eternal covenant of redemption. Eternal nga pakigsaad sa pagtubos. Ang giingon sa Ephesians chapter 1 verse 11. Diha kaniya nakaangkon kita og kabilin nga napanunod. Sanglit gitakda man kitang daan sumala sa katuyuan niya nga nagpanglihok sa tanang mga butang, sumala sa sugyot sa iyang kabubuton. So gipili sa Ginoo ang iyang mga katawhan. Dunay gipili ang Ginoo nga mga katawhan sa wala pagani matukod ang kalibutan. Ug gumikan kay dunay katuyuan ang Ginoo alang kanila, gipadala sa Ginoo ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo aron tubuson ang iyang mga piniling katawhan. Mao kini ang kabubuton sa Ginoo niining kalibutana. John chapter 6 verse 38 and 39. Gikan mismo kini sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon dinhi, tungod kay mikanaog ako gikan sa langit, dili aron buhaton ang akong kabubuton, kundili ang kabubuton niya nga nagsugo kanako. Ug kini mao ang kabubuton niya nga nagsugo kanako, nga walay mawala gikan kanako sa tanan nga iyang gihatag kanako, apan pagabanhawon kini sa katapusang adlaw. So sa wala pa gitukod ang kalibutan, aduna nay mga katawhan ang Dios nga gihatag sa iyang anak nga si Hesukristo, ug mao kini ang hinungdan nganong mianhi si Kristo aron tubuson ang mga katawhan nga gipili ng daan sa Ginoo sukad pa sa sinugdanan.
And God until now is actively reconciling sinners to Himself. Ang kasaysayan, nagakahitabo kini, gumikan kay gituman sa Ginoo ang iyang tumong og katuyuan. Una, nganong wala man patiya sa Ginoo si Adan didto sa Garden of Eden, human siya nahulog sa kasalanan. Nganong nagsaad man ang Ginoo, nga adunay binhi nga umaabot nga mudugmok sa ulo ni Satanas. Nganong gituboy man sa Ginoo si Noe, gikan sa mga dautan nga katawhan niining kalibutana. Nganong gitawag man sa Ginoo si Abraham, gikan sa pagano nga nasod sa Babylonia, ug iyang gisaad nga ang binhi muagi sa iyang unod. Si Hesukristo ang binhi, mga kaigsuunan. Nganong gituboy man sa Ginoo si Moses, ug gihatagan niya si Moses og balaod aron tumanon sa mga katawhan sa Israel. Nganong gituboy man sa Ginoo si David, ug nagsaad kaniya og gingharian nga walay katapusan. Ug nganong gipadala man sa Ginoo ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Ug nganong padayon nga nagpanglihok ang Ginoo sa atong kapanahunan karon. Kining tanan gibuhat sa Dios gumikan kay iyang gituman ang iyang eternal nga katuyuan, nga iyang pagaluwason ang tanang gipili ng daan sa wala pa matukod ang kalibutan, pinaagi sa iyang bugtong nga anak nga si Hesukristo. 2 Peter chapter 3 verse 3 and 4 ang giingon dinhi, nga nasayod niini una sa tanan, nga mutungha ang mga tigtamay sa katapusang mga adlaw uban sa pagbiay-biay, nga nagasunod sa ilang kaugalingong makasasalang mga tinguha, muingon sila, hain naman ang saad sa iyang pagbalik, kay sukad ni adtong ang mga amahan na nga tulog, nagpadayon man ang tanang mga butang sa kung unsa sila sukad pa sa sinugdanan sa kabuhatan. And then gisumpayan sa verse 8 and 9, apan ayaw ninyo og hikalimti kining usa ka kamatuoran, mga hinigugma, nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka mga tuig, ug ang usa ka libo ka mga tuig mura lang og usa ka adlaw. Dili hinay ang Ginoo sa pagtuman sa iyang saad sama sa pagsabot sa pipila mahitungod sa pagkahinay. Apan mapailubon siya kaninyo, nga wala mangandoy nga adunay malaglag kundili nga ang tanan mudangat ngadto sa paghinulsol. So bisan pa hangtod karon nagapanglihok ang Ginoo aron matuman ang iyang katuyuan. Aduna siya'y plano alang niining kalibutana ug iyang gituman ang iyang plano sa pagtubos. Ang mga kanasuran mubarog ug mahagba, ang mga tawo matawo ug mamatay, ang panahon nagapadayon mga kaigsunan, apan kining tanan gitakda sa Ginoo ug gidisenyo sa Ginoo alang sa iyang katuyuan. Ang kasaysayan sa kalibutan adunay tumong ug katuyuan. Ang Dios nagatubo sa iyang pinili nga mga katawhan. Mao kini ang tumong sa kasaysayan. Mao gani nga excited gayud kaayo ang pagpangwali sa ebanghelyo. Gumikan kay nahimo kitang kabahin sa pagtuman sa Dios sa iyang walay katapusan nga katuyuan. Gigamit sa Dios ang iyang mga katawhan aron imantala ang ebanghelyo, gumikan kay dili buot ang Ginoo nga adunay mawala sa tanan niyang mga pinili, kundili mudangat gayod sila sa paghinulsol sa sala ug pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo alang sa kaluwasan. Hinulsulan ang sala ug saligan ang dugo ni Hesukristo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo ug ang iyang pagkamatarong aron si bisan kinsa nga mutawag sa iya ngalan dili malaglag kundili adunay kinabuhi nga walay katapusan. So ang pangutana, gigamit ka ba sa Dios karon? Nadawat na ba nimo ang libre nga gasa sa kaluwasan? Busy ka ba alang sa buluhaton sa Dios? Aduna ba'y eternal nga perspektibo ang pagkinabuhi nimo niining kalibutana? Or nagkinabuhi ikaw alang lamang niining kalibutana? Sipyat ka na kung tinuod ikaw nga anak sa Dios. Maukad to ang unang punto, ang Dios adunay tumong ug katuyuan ug siya nagpanglihok aron tumanon kining tanan. Ikaduhang punto, ang pagpamuhat sa Ginoo. Ang giingon sa atong teksto, God is working all things for good. Nagpamuhat ang Ginoo alang sa maayo, alang sa ikaayo sa iyang mga katawhan. Ang Ginoo maayo gayud kaayo nga Dios. Ang pagkamaayo usa kini sa mga kinaiyahan sa Dios.
Ang mga tawo kanunay gayong nakigsangka batok sa Dios, and yet ang Ginoo nagatratar gihapon sa mga katawhan nga adunay kaayo, adunay kaluoy ug adunay gugma. Bisan pa sa mga dili magtotoo, aduna gihapoy certain degree of kaluoy nga gipakita ang Dios. Matthew chapter 5 verse 43 hangtod sa 45 ang giingon dinhi, nadunggan ninyo nga giingon, higugmaa ang imong isig katawo ug dumti ang imong kaaway. Apan ako magaingon kaninyo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo alang sa mga naglutos kaninyo. Aron kamo mahimong mga anak sa inyong amahan nga anaa sa langit. Tungod kay iyang gipasidlak ang iyang adlaw ngadto sa mga dautan ug ngadto sa mga matarong ug nagpadala og ulan ngadto sa mga tulid ug sa mga dili tulid. Niadtong si Moses sa daang tugon, mihangyo sa Ginoo nga ipakita kaniya ang kahimayaan sa Dios, gipadayag sa Ginoo ngadto kang Moses kini nga aspeto sa iyang balaan nga kinaiyahan. Nakatunan kini ni Moses niadtong gipangayo niya sa Dios nga ipakita kaniya ang himaya sa Dios. Miingon si Moses sa Exodus chapter 33 verse 18, nangaliyo po ako kanimo ipakita ngari kanako ang imong himaya. Ang himaya sa Dios, mga kaigsuunan, mao kini ang kinatibuk-an nga kahayag sa iyang gahom, sa iyang himaya, mao kini ang iyang balaan nga esensya, balaan nga kinaiyahan. Kung makita nato ang himaya sa Dios sa kinatibuk-an niini, mamatay gayud kita, matunaw kita. The full expression of God's divine essence. Wala gayoy makabarog niini aron ato kining tutukan, mga kaigsuunan. Exodus chapter 33 verse 20. Ang giingon dinhi, apan miingon siya, dili nimo makita ang akong nawong tungod kay ang tawo dili makakita kanako og mabuhi. Mao gani nga kun dunay mga taong pilosopo nga moingon nga ay ra kumutuo sa Ginoo kung makita nako siya, to see is to believe. Wa gyud siya kasabot sa iyang gipangayo, kay ang tawo kung makita gayud niya ang nawong sa Ginoo, automatic gayud nga mamatay siya. Gumikan kay ang Ginoo puno kayo sa himaya. Mao nga kung mututok ikaw sa larawan, mga kaigsuunan, unya dili ka mamatay, dili na Dios. Dili gyud na tinuod nga Dios. Ang tawag niya na Dios Dios. Giproklamar sa Ginoo ang iyang himaya ngadto kang Moses. Exodus chapter 33 verse 19 ang giingon dinhi, ug siya miingon, akong ipalabay ang tanan kong kaayo sa imong atubangan, ug imantala nganha kanimo ang akong ngalan nga ang Dios. Ug mahimo akong magrasyahon sa buot kong hatagan og grasya, ug pakitaan kog kaluoy ang buot kong pakitaan og kaluoy. Ang Dios maayo gayud kaayo nga Dios, and He is doing all things well. Makita nato kini sa nahitabo sa kinabuhi ni Joseph nga gibaligya sa iyang mga igsuon ngadto sa Ehipto, apan sa laktod nga pagkaistorya nahimong gobernador si Joseph sa Ehipto ug nahadlok ang iyang mga igsuon nga manimalo si Joseph, pero wala kini buhatan ni Joseph. Gumikan kay nakasabot gayud si Joseph that all things work together for good. Ang giingon ni Joseph sa Genesis chapter 50 verse 20, ug sa inyong kaso naglaraw kamo og dautan bato kanako, apan gilaraw kadto sa Dios alang sa kaayo, aron ipahitabo kini nga daghang mga tawo ang matipigang buhi, ingon nga buhi sila karon. So dautan ang tumong sa mga igsuon ni Jose, apan ang tumong sa Dios sa tanang mga nahitabo alang sa ikaayo. All things work together for good. So ultimately, nagapamuhat ang Ginoo sa tanang mga butang alang sa iyang kahimayaan. Ug bisan pa og ang pagkamaayo sa Dios, manifestation kini sa iyang balaan nga esensya, ang manifestation sa pagkamaayo sa Dios sa tawo, kinahanglan gayud nga masabta nato in the context of fallen humanity. Mao gani nga kinahanglang dayigo nato ang pagkamaayo sa Ginoo. Kinsa ang gipakitaan og kaayo sa Dios? Mga makasasalang katawhan. Mga makasasala kitang tanan, apan gipakitaan kita sa Ginoo og kaayo. Ang tanang mga katawhan nakasala o gitalikdan nila ang katungod nga makadawat sa pagkamaayo sa Dios. Dili kita takos, mga kaigsunan, gumikan kay makasasala kitang tanan.
Mao nga ang tanang kaayo nga gipakita sa Ginoo sa mga katawhan, grasya lamang gayud kini. Walay bisag usa kanato nga deserving or takos nga mudawat sa kaayo sa Dios. Ang mga tawo mausahay mangutana nganong duna may mga pag-antos ni ining kalibutana. Unsaon man nga ang maayo nga Dios, mahigugmaon nga Dios, mutugot nga adunay pag-antos diri sa kalibutan. Nganong aduna may mga linog, dunay linog nga nahitabo sa Cebu karon lamang gayud nga mga adlaw. Adunay mga tornado, mga hurricane, mga pagbaha, mga kagutom, mga balatian, mga kamatayon. Kung maayo ang Dios nganong gitugot man niya kining tanan, ang tubag mga kaigsunan gumikan kini sa sala sa katawhan. Ang tanang pagkamaayo sa Dios dili gayud takos nga madawat unta sa mga katawhan. Pero from time to time nakasinati gihapon kita sa kaayo sa Ginoo mga kaigsunan. Gumikan kay maayo ang Dios. Pwede biya unta nga buubuan kita sa Ginoo og asupre og kalayo. Gumikan sa atong pagkadautan aron matapos na kitang tanan mapuo gumikan sa atong kasalanan. Pero wala kini buhata sa Ginoo hangtod karon, gumikan kay maayo siya nga Dios, mapailubon siya sa Dios. Kini nga kalibutana dili gayod takos nga mudawat sa kaayo sa Ginoo, walay bisag usa kanato. Apan sa matag adlaw gibubo sa Ginoo ang iyang kaayo. Pero adunay kaayo nga gibubo sa Ginoo alang sa iyang piniling katawhan. Pinasahi nga kaayo. Adunay pinili nga katawhan ang Dios. Ang giingon sa Romans 9:15, kay siya miingon kang Moises, aduna ako'y kaayo sa buot kong pakitaan og kaayo, ug aduna ako'y kaluoy sa buot kong kaluy-an. Ang pagkamaayo sa Dios mga kaigsuunan, bisan paggihatag niya kini sa tanang mga katawhan iya kining gipakita, pero dili equal ang kaayo nga nadawat sa mga katawhan. Well, ang mga tawo, dili sila gustong maminaw niini. Muingon sila og dili patas, unfair ang Ginoo. Pero kung atong ablihan ang atong mga mata, makita gayud nato nga adunay mga katawhan nga gipakatawo nga adunay mga balatian, adunay mga apan, adunay mga depikto. Adunay mga lugar nga naigo sa buhawi, adunay mga lugar nga nabahaan, ug adunay mga lugar nga nindot ang dagan sa ilang kasinatian. Nganong adunay mga tawo nga gipakatawo nga dato, ug adunay mga tawo nga gipakatawo nga pobre. Nganong adunay mga nadisgrasya sa eroplano nga nangamatay, ug nganong ang uban safety lang. Nganong dili man patas ang atong kusog, ang atong kaambong ug kaaniyag, ang atong kabright, nganong dili man equal mga kaigsuunan. Walay takos bisag usa kanato nga mudawat niining mga butanga, pero atong nadawat sa lain-lain nga gidaghanon ug sa lain-lain nga degree. Kining tanan mga kaigsuunan, grasya lang sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang nagbuot niining tanang mga butanga. Mao nga wala kitay katungod nga moreklamo, apan aduna kitay pribilehiyo nga mutawag sa Ginoo diha sa mga pag-ampo ug musalig kaniya. Ug tungod kay wala man gayoy takos nga makadawat sa pagkamaayo sa Ginoo, ang tanang kaayo nga atong nadawat gikan kaniya, grasya lamang gayod kini. Mao kini giingon sa Ephesians chapter 1 verse 11. Ang giingon dinhi, diha kaniya nakaangkon kita og kabilin nga napanunod sanglit gitakda man kitang daan, sumala sa katuyuan niya nga nagpanglihok sa tanang mga butang, sumala sa sugyot sa iyang kabubuton. Well, ato pud kining ibalanse mga kaigsuunan. Bisan pa og ang Dios maayo kaayo nga Dios, dili bot ipasabot niini nga dili na musilot ang Ginoo batok sa mga dautan. Batok gayod ang Ginoo sa mga dautan. Ang verse 28 wala nagaingon nga ang tanang mga butang nagapanglihok alang sa maayo sa tanang katawhan. Dili kini mao ang giingon sa atong teksto. Nagkinabuhi kita niining kalibutan nga puno gayod kaayo sa mga kalamidad. Adunay mga linog, adunay mga baha, adunay mga buhawi, adunay mga sunog. Ang kalibutan puno gayod kaayo sa balatian, kaguol, kalisod ug kamatayon. Ang lista sa mga pag-antos niining kalibutana dili gayod matapos mga kaigsuunan, unending, walay katapusan ug daghan kaayong mga higayon nga human sa trahedya. Madunggan nato ang usa ka tawo nga muingon nga it will all work out for the best.
mo resulta kini sa atong best. Well, walay comfort mga kaigsuunan alang sa mga makasasala, gumikan kay wala sila gisaaran sa Ginoo that all things will work out for their good. In fact, ang ilang pag-antos murag patinga pa lang, paunang kasinatian pa lang sa impyerno nga umaabot, sa tunglo sa Ginoo nga umaabot. So instead nga ang tanang mga butang nagpanglihok alang sa ilang ikaayo, ang Dios nagpanglihok sa tanang mga butang batok kanila. Gidescribe sa Ginoo sa Biblia ang mga makasasala ingon nga mga kaaway sa Dios. Gilarawan sila ingon nga mga tinunglo sa Dios. So instead nga ang Dios alang kanila, ang Dios hinuon batok kanila. Ang giingon sa Ezekiel chapter 13 verse 8. Busa nag-ingon ang Ginoo tungod kay nakalitok kamo og bakak ug nakakita og bakakon nga mga pananawon, busa tanawa batok ako kaninyo, nag-ingon ang Ginoong Dios. Ug atong tanawon ang verse 31 sa Romans chapter 8. Ang giingon dinhi, busa unsa man ang atong masulti niining mga butanga, kung ang Dios alang kanato, kinsa ang mahimong batok kanato? Well, ato kining baliktaron alang sa mga dili magtotoo. Kung ang Dios batok kanimo, kinsa man ang alang kanimo? Kinsa ang mutabang kanimo? Ang mga dili magtotoo kung makadawat sila sa paghukom sa Ginoo, angayan ragayod kayo kini gumikan kay giimplementar lang sa Ginoo ang iyang hustisya. Walay katungod ang mga wala diha kang Kristo nga mulaom og bisag unsang maayo gikan sa Dios. Ang tawo nga nagkinabuhi diha sa kasalanan, wala gayod makasabot sa pagkaadunahan, sa bahandi, sa pagkamaayo sa Ginoo alang sa iyang mga katawhan. Wala niya masinatii nga siya napasiguli ngadto sa Dios pinaagi sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo. Wala niya masinatii ang pagpanglihok sa balaang espiritu, ang pagpuyo sa balaang espiritu nga nagsaksi nga kita mga katawhan sa Ginoo. Wala gayod masayod ang dili magtotoo mahitungod sa relationship sa Dios pinaagi kang Kristo, ug wala gayod niya masayri ang paglaom sa saad sa Ginoo sa kinabuhing dayon. Apan ang mga katawhan sa Ginoo nasayod gayod niini. Romans 8:18 ang giingon dinhi, kay giisip ko nga ang mga pag-antos niining kamulo nga panahon dili takos nga itandi sa himaya nga ipadayag ngari kanato. Pero ang dili magtotoo, wa gayod siya masayod mahitungod sa kalinaw nga ang Dios nagpasaylo ug naghugas sa tanan nilang mga kasalanan pinaagi sa dugo sa iyang anak nga si Hesukristo ug pinaagi sa pagkamatarong ni Kristo nga gisulob sa tanan niyang mga katawhan pinaagi sa pagtuo. In a general sense mga kaigsunan, ang tanang mga katawhan nakasinati gayod sa pagkamaayo sa Dios. Buhi pa kita hangtod karon, ang kinabuhi ang atong ginhawa pagkamaayo kini nga atong nadawat gikan sa Dios. Na-enjoy nato ang tawhanon nga gugma, na-enjoy nato ang provision sa Ginoo, pagtagbo niya sa atong panginahanglan, na-enjoy nato ang nindot nga palibot, nindot nga kabuhatan sa Dios, na sinatian nato kining tanan niining kalibutan nga puno gayod kaayo sa kasalanan. Pero kining mga butanga nga atong nasinatian, magduot unta kini kanato, magduso ngadto sa paghinulsol ug pagpasalamat sa Dios. Mao kini gipasabot ni Pablo sa Romans chapter 2 verse 4. Ang giingon dinhi, "O gikaminusan mo ba ang abundansya sa iyang kaayo, pagantos ug pagpailob? Nga wala masayod nga ang kaayo sa Dios gituyo aron dad-on ikaw ngadto sa paghinulsol?" Ang pagkasinati nato sa kaayo sa Ginoo, maunta kini ang mag-aghat kanato nga maghinulsol ug makig-uli sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Nasabtan ba nimo kini higala? Nasabtan ba nimo kini igsuon? All things work together for good to those who love God and to those who are called according to His purpose. Ang tanang mga butang nagpanglihok alang sa ikaayo sa tanang mga katawhan sa Dios. Apan sa mga misalikway sa Dios hangtod karon, mibalibad sa grasya sa kaluwasan, nagkinabuhi sa kasalanan, walay paghinulsol ug pagsalig kang Kristo. Ang nagpaabot kanila dili kaayo kun dili kalaglagan.
Busa higala bisag kinsa kapakaron ayaw na paglangan-langan. Pag hinulsol sa imong sala, dangup kang Kristo, tuuhi og saligi siya, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Tuuhi og saligi ang iyang dugo ug pagkamatarong, nga mo'y muhugas ug mutabon sa tanan nimong mga kasalanan. Duol kang Kristo karon dayon kay basin ug ugma, ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.